Tindahan be like. Kol palit ako 1/4 na mantika kol. Isulupin pa ni Dong. I-try dog sudog sa ako ang 1/4 na mantika kol kung nindot ba jud kol. Kol palit daw ko toyo, suka, sibuyas, ahos, paminta, asukar. Ayay, magadobo ni sila ba? Alisod sag magsabaw kol. Kol palit daw ko isa ka Milo kol. Pila ka bukdong? Unsay tuon nimo ng isa ka Milo kol? 5. Kol, mangutang daw si mama og sudan kol. Ilista pa ni Dong. I-try daw patarpolin kol kung okay ba jud kol. Palit daw ko kasalo na ko kol. Pilitro na lang unsa. Kuyawa ba nimo kol? No? Kam jud to be. Ikaw customer, ako tindero, no? Mupalit kag 1 kilo bugas, nya mayon kog 10 kilos na lang. Ha? Sugot ka? Tangay na mo. So wala nagpasabot na tanan mga tindahan, mga tindero ug tindera ingana, no. So katura mga tindero na kanang bura bitog natog bitaw kanang wala bitaw kabalo silang gipang storya bitaw. So normal lang man siya pero gihimuan na ako siya video. Dili tanan tindahan mga ingato, no. Kana mga uban lang. Namboy mga tarong pod. Muna siya guys. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated ka sa lahat akong mga kabuang ng mga videos. Hanggang sa muli. Peace!